Gibutyag sa lokal nga panggamahanan sa lungsod sa Bunawan, Agusan del Sur nga mas midaghan ang milukat og permit karong tuiga kung kini itandi sa milabay nga tuig. Kini ang gipadayag ni Business Permit and Licensing Officer Rachel M. Umiga. Sumala pa niini nga mas midaghan ang mga retailer nga nagkuha og permit karong tuiga. Dugang pa niini nga mas nakahatag og dugang kita sa lungsod. Ang paglukat og permit sa mga negosyante gumikan usab sa mga tindahan nga nakigalayon kanila pinagi sa pagsunod sa tinuig nga mga mandato sa gobyerno, pinaagi sa gipahigayong Business One-Stop Shop. Ang one-stop shop sa Bunawan, malang puson man, maayo po niya. Daghan po ang nilukat karon. Nagsugod mi sa January 30 to 20. Mas daghan ang nilukat karon nga tuiga. Then, ang kuan po is mas kuan ang retailer namo atong mga sa store kay katong sa ubang mga barangay nga mga lagyo-lagyo nangani po diri. Kay naglukat po sila kay naapod ni strategy nga amo silang gisuroy last year. Ang maong kooperasyon sa mga negosyante ngadto na sa LGU Bunawan naghatag og dakong pag-asa nga puhon sa umaabot nga katuigan mahimong mas malambuon ang ilang lungsod. Tungod niini, mapasalamaton usab ang lokal nga panggamahanan sa lungsod sa Bunawan, Agusan del Sur tungod sa pagsanong sa mga nakalain-lain nga mga stakeholders pinaagi sa paglukat sa ilang mga permit isip ilang mga nagunang panginabuhian dinhi sa lungsod sa Bunawan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Peter Luloy Abulok, Brigada News.
Human sa maong reklamo, dali nga nagtinabangay ang mga opisyal sa maong barangay, lakip ang nanag-iya sa kwari aron nga pag-aayuhon ang maong dalan.